Tulo ka individual lakip mag-amahan ang patay. Human nga giingong na suffocate sa ilang gikalot nga bangag sa Balingasag, Misamis Oriental. Usa ka minor de edad nga lakip sa mong grupo ang swerteng naluwas. Nagmina kuno og bulawan ang mga biktima. Ani ang report. Bata ni Juan. Kini ang aktual nga rescue operation nga gihimo sa mga personahe sa Bureau of Fire Protection sa Purok 8 Sugong, Sitio Bagaay, Barangay Baliwagan, Balingasag, Misamis Oriental, adlawng Lunes, pasado alas 2 sa hapon. Ang gipangluwas ang upat ka mga minero nga giingong na-suffocate ilawom sa ilang gikalot nga yuta. Palisuray ang rescue operation tungod sa kalawom sa kinalutan ug piot ang agianan. Wala madugay, nakuha ang upat ka mga minero kung asa tulo ang patay. Giila ang mga biktima nga ang mag-amahang Alberto Saratao Sr., 48 anyos, Alberto Saratao Jr., 15 anyos, of Jeffrey Mingot, 38 anyos, 15 mga residente rasab dool sa nahitabuan. Samtang luwas ang laing minor de edad nga kauban sa mga biktima. Gisubay sa GMA Regional TV 1 Mindanao, uban ang Balingasag Police ang lugar. Daw minahan ang gihimo sa lugar. Gama ang istruktura sa mga kahoy. Aduna pay mga sako nga adunay mga yuta og bato, pisi, mga hose, kompresor ug uban pang kagamitan. May gawas nga posibleng bulawan ang gipangita sa mga minero. Ubos ni ini akong gikahimutangan dinhi nahitabo ang mangilngig nga insidente nga mikalas sa kinabuhi sa tulo ka mga minero. Gani mga kapuso, makita pa nato kining ilahang mga kahimanan sama ni ining puli nga ilang ginagamit sa ilahang operasyon. Og sa atong pagsukit-sukit dinhi sa lugar, atong naobserbahan nga naapay lain bangag nga gihimo ang maong mga biktima dinhi sa lugar. Sa atong lantaw, medyo lawompod ang nasangpit nga bangag nga posible una nilang gibangagan una nahitabo ang insidente. Saysay ni Lawrence Galgao, ig-agaw sa usa sa mga namatayng biktima nga wala sila nasayod sa ginahimong pagbina sa lugar. Sakit man sa among buot sir nga na among pamilya na kuanan gyud na wadaan gyud mi nang saan amo na lang gyud dawaton na lisod man kay sir nga mabalik andi man kita ang kita gid nagdawat sa atong kinabuhi. Gisaysay sab ni JR Mingot, usa sa mga unang mitabang pagluwas sa mga biktima. Aduna kuno sila nadungog nga buto sa ilalom og nagpakitabang ang mga biktima tungod naglisod na sila pag ginhawa. Biraw na ako sila, di man ako makaya kay tungod sila kabugat dagko ba kay sila. Mutong ang bata, akong gibira ang bata hag-apraman. Muto dahil na akong nahigtan. Nakatong igagan ako isa nga kauban ako pag-rescue. Isa ka siya kay lugusan na mo kung ginawa. Abi na akong nakasaka na sa palulong sa ibabaw, sa taas. Balik siya kahulog kay nawala naman siya kuan. Panimuot kay kuyapan naman siya. Matod ni Balingasag Mayor Alexis Quina nga dako ang posibilidad nga nagmina og bulawan ang mga biktima. Migawa sa investigasyon nga posibleng mibuto ang water pump engine sulod sa minahan og na-suffocate sila sa aso. Miabot sa kapin 25 feet ang gilawmon sa mong bangag. So ang kompresor na suyop tingali, suyop sa tubig, habwa, labay. Na sa sige nilang paandara sa makina, tanaw ko gamay ra tingali ilang space nga na ilang nakubkob para maglihok-lihok sila. Na sige ba na mo emit o gas ang carbon. So nang carbon monoxide poisoning ang hinungdan. Iyan nasab kuno gisugo ang MSWDO sa Balingasag nga subayon ang mga posibleng hinabang nga mahatag sa banay sa mga biktima. Kinsa ba'y nagsugo ani nila? Kinsa ba'y nag-finance? Doon po doon ay financiera ni. Wa magin ni mga permiso. Illegal mo gini. Ako sa kipasubay kung naibalo ba ang mga barangay official sa ni. Kaya kung naibalo niya, wala nila sagdaha, wala nila paundang, na tanaw na to kung sa ilang mga tulubagon. Karon, giandam na ang haya sa mga namatay, samtang ang naluwas nga minor de edad, ang padayong ginatambalan sa ospital sa Balingasag. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.